Marso milusad ang Tagum City Police Station og sunod-sunod nga mga operasyon batok illegal nga droga sa naglaing-laing barangay sa Dakbayan. Sa milabay nga adlaw, naglakip ang operasyon pinaagi sa bypass operation nga gipigayon sa kapulisan sa barangay Magugpuis ning syudad. Alas 3:20 ang takna sa kadlawon nga miresulta sa pag-aaresto kang alias Angkol, 47 anyos, kung di nasakmit sa operatiba ang 1.5 gramos illegal nga droga nga nakatidad og 10,200 pesos base sa standard drug price. Samtang atol sa pagpatrolya sa kapulisan, narakpan usab ang usa ka alias Von, human kini pakita og kadudahang lihok og sadyang girikisa kini sa otoridad. Nasakmit ang 0.45 gramo sa gituwang Cebu nga nakatidad og 1,700 pesos. Samtang usa ka adlaw lamang ang milabay, narakpan usab sa kapulisan sa parehong operasyon ang usa ka alias Lu, 37 anyos, minyo, usa ka driver, kansang napalitan sa Pusor Bayer og dudahang Cebu og nasakmit ang 1.5 gramos sa illegal nga droga nga nakatidad og 10,200 pesos. Dugang ebidensya usab nakuha sa kapulisan sa mga operasyon sama sa drug paraphernalias og non-drug items. Priso na mga suspek sa Tagum City Police Station og nagatubang sa tukmang kaso batok pagbayuhot og paghupot sa illegal nga droga. Walay gipili nga oras sa pagkape, basta imong kape healthy. Pili ang kape nga healthy kini ang Santon Plus Coffee Mix. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Lar Sanyol, XFM News.